Jay. Kita sa bus. Charge. Security charge. Kita sa bus. Kita sa bus ba? Kita dito. Kana Isa. Naog sa ba? Naog mo. Naog sa mo. Naog sa ba? Mayroon na. Pre. Sakiran sa dagdag. Pati ang sakiran. Saper ang kasilid. Tira ada bro. Gawas dia ibutang. Ibutang dia. Ketu isa. Berito bang. Senang. Saja, kenapa ka sa batalyon? Wala ko signal. Gawas. Saja, batalyon sa ring. Pin. Gawas, dingdong. Dito, butang. Naog taran. Dito ba? Naog taran. Taran mga tao dito. Uy, bentar mo. Kapit. Kape na, Sag. Ay, Sag. Kape. Kapan. Ikaw na lang. Video na lang. Halo, yana lang ang kuwan, be. Ang mga kuwan ninyo. Ang bag. Abri ang bag. Ang kuwan, Arsa ang kuwan. Balik ko Abre. Bawal man ko na. Daw. Abre. Kana pikas. Kasi sa din ng list. Sige lang. Ikuan lang nato. Kay kailangan trabaho lang. Wala. Usang kuan. Ujet. Ibutan Andreo. Saja tambag saja kapan. Aman. Tambag set. Ano? Tawagan na. Ya, kalau minggu kan sa bala ulo. Gabi ba? Ano? Siya, pupunta lang tayo doon. Hindi makatak. Saan? Kung may tropa sa lagi ito, sir. Para maano mo tatrobis. O, para itawag doon.